So naara ko ay advice sa mga ginikanan ha. Sa ako ra ning naobserbahan, kabalo ba mo kamo mga ginikanan sa tunga mo mag-agi. Kung inyoha ganing anak dili magkasinabtanay, ayaw labani ang usa. Ayat kay ang usa mauto imong pinalabi dili ingon ana. Ikaw nga ginikanan ka mo tambag ka sa maayo sa imong anak. Kung kuan sila, kung nasayop sila, imuha silang pabalikon nga mamaayo sila sa usat-usa. So ikaw ang ginikanan, ayaw tudloy imong anak nga magbungol-bungol. Kay dili na maayo. Ikaw ang ginikanan, ikaw ang mutudlo sa maayo sa imong anak. Kay abi nimo sa panahon nga magkinahanglan ka, walay anak ka muduol imo usara ka buk, kay usara man ka buk imong pinalabi-labi nga anak. So ayaw i-treat ang inyong anak nga pantay-pantay sila. Kung unsay naa nimo, hatagan nimo siya ana. Di kay kung naa kay ko andre kahimtangan katulong usa imong tagaan, dili na mahimo. Kay abi nimo sa panahon nga magsakit, dili biya usara ka buk ang mutabang, kay dili biya lalim. So ingon ana kamo mga ginikanan, pantay-pantay ninyo inyong mga anak. Kay di ra bang kuan mairatan itong uban nga anak makasabot ra, pero ginikanan ka magpakaginikanan jud ka.